Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, ikinatong tanan, no? Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-followers, mga ka-listeners, no? Karon day, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Kung sa dili pa, mamasa sa ako diri og pipila ka mga comment, no? Ang unang comment, si Jerry Pino. Ako na siyang kuya. Salamat kayo sa pagpaminaw ko'y. Jerry Pino, amping kanunay Lex Pino sa biyahe. Salamat kayo, koy. Amping kanunay diha. Kuya, no? Kuya Jerry Pino. Salamat sa pagpaminaw og amping pirmi sa biyahe, no? O kang Lance Hebman. Salamat kayo, no? Lance Hebman, kay nakita na nimo ning account nga channel nako, no? Thank you kayo sa pagpaminaw. Wow, kanindot na kayo ni nga drama. Salamat kayo, no? Lance Hebman sa pagpaminaw. Thank you kayo o kang Alexander, no? Nice na sadong, Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo, no? Alexander sa pagpaminaw ning maong drama. Thank you kayo. O kang Priscilla Bagyo Ondong. Hello Lods, okay lang ko diri gwapo ra Japon Lods. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw. Priscilla Bagyo Ondong, thank you kayo sa pagpaminaw, no. O kang Alexander Gapon, no. Dong pagbutang og sin agip para sa mamasin ko og gamay sa imong mga videos. Makatabang sa nimo bisan gamay nga amount from Atlanta, Georgia. Salamat kayo, no. Ami Alexander sa pagpaminaw. Dili pa ko makahimo kay wala pa ko kaabot og 500 subscriber. Basin po og makaabot ko 500, makakuha na siguro ko, makakuha na ko og send a gift. Usbon ko, thank you kayo na sa pagpaminaw, Alexander. Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. O karon, palihog ko, no, og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na ako'y bagong i-upload. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako pa lang, part 6. Nag-exercise ko. Ha? Nag-exercise ka nga, nag-slacks man ka? Ngano day? Di pwede. Tessa, unsa man puwas imong liog? Oh, ha? Maram man na og pinaakan ang nagpuwas sa imong liog? Oh, ha? Oh, oo, pinaakan nagmananap. Kanang gagmayng mananap ba? Akong gikawot, oy. Dako man lagi na. Ha? Na, pinaakan na gini. Dali na, dali. Manarbaho na ta. Tara na. Oy. Ayaw ko guniti, oy. Oh, anong di gunita ta ka? Labandira man ta ka. Hoy, pariente ta. Mao nang akong gisulti ni Miss Mara. Oh, di pwede magkupta na kamot ang paryente de. Hilom diha, oy. O sige na, muunan ako ni mo sa ibabaw, ha? Nagkuha ra ko ining pala sa luyo. Ha? Sige na, muunan ako. Oh. Ay. Sa luyo siya nagkuha sa pala? Tita, kakuyaw de kung nabatian mi niya ni Miss Mara sa kwarto sa basement. Kuyaw. Bay! Oh. Oy, Bay Romero. Nanawag si Madam Carla. Nagbili ng numero, patawag ka. Oo, Bay. Hay, mang numero. Ano niyo? Be. Bay, Oh. naalagi kay Chikinini. Ha? Chikinini, boy. Pinaakan nagmananap, oy. Aba, day, surahing butado. Chikinini na, oy. Hoy, ikaw ba? Ay padakang isyu, ha? Kaya di ganahan si Alice nga isgutan ng mga personal na mubuhat. Ay, sus. Sagod ay. Tagui na, oy. Makitaan kang Miss Mara, ana. Na! Mangulit na sagdo ni mo. Oh, ha? Lakaw na. Tawagin na si Madam Carla. Kumusta ang bay, Justin? Okay ra, madam. Si Mara, wa may papadlong? Wa mo laag?
Wa naman, madam. Milagro nga wa mo laan. Unya, sa na may kalingawan niya sa bay. Ha? Mao na ning natong butanan. Aron dili na mga naag si kawas. Anhito maghimog milagro ining kwartos basement. I love you, Justin. Oy, Justin, nakabatik ka? Unsa na gikaligawan ni Mara sa bay? Kuan, madam. Adto mo na siya sa basement magpundo, madam. Ha? Sa basement? Oh, madam. Gipalimpiyuhan man niya ang kwarto sa basement. Unya, gi-check ninyo ang laing pultahan sa basement paingon sa gawas. Wala ra pa ito umabli. Okay raman. Okay raman, madam. Oh, ganahan di ay siya sa basement? Unsa man sa iyong kalingawan dito sa basement? Miss Mara, wa na sila sa taas. Kana ba? Manihigidayon ka na ako kung wa nang ubang katapang. Dali na ba? Ako mahibaw kung mag-unsa siya sa basement, madam. Justin, ayaw gud pa da sa kabuang sa akong anak, ha? Madam. Matod ko, ayaw pa da sa kabuang ng akong anak, kay bisan unsa na limasud sa utok anak. Okay raman siya, madam. Dili na okay ang akong anak. Dominante na. Magbuot na sa iyang gusto. Busa, kung sabto nimo nga dili na maayo ang iyang gipuhat nimo, sumpu agyod. Balibari ang mga sugo ana niya nga dili maayo. Yes, madam. Ales, Madam. kuha ang ako mga pinalit sa auto. Yes, madam. Romero, Welcome home, madam! kabangi si Alice sa paghawa sa akong mga pinalit. Yes, madam. Mommy! Mayo kay ni anak ka. Unsa naman ka? Wa ka magpabadlong din eh. Ha? Mommy, saboy. Dako na ko, no? Dili na ko bata nga badlongon na lang gyud kaayo. Oh, sige. Kinahanglan nga mo respeto kasab sa mga katabang din eh. Tuod ay, gigamit man kuno nimo ang kwarto sa basement. Oh, yes, Mom. Adto ko rito mag-review sa angay na kong buhaton sa kong kinabuhi. Ha? Ugma kinahanglan nga mauban ka na ako sa mga lakaw na ako, ha? Kinahanglang mailhan ka na sa akong mga kliyente. Og magsugod ka na og trabaho sa atong beach resort. Okay. Hatagin akong driver. Mag-hire ko laing driver. Si Justin na lang, Mommy. Naalad na ko siyang pag-drive. Safe kayo. Okay. Unsa? Magsugod na siyang trabaho sa beach resort si Miss Mara? Oo, lagi. Ug ang praning, ako mo iyang gusto nga mahimo niyang driver. Oh, unsa may problema, anak? Di lagi ko ganana ng iyang batasan lagi. Demanding kayo. Nya, naisugo nga mga lisod kayo. Ay, unsa man sa ng mga sugua. Ha? Kuan, suguon ko niya og bino. Inuman gud na siya. Oh, mao din na nga adto na siya sa kwarto sa basement kay moinom din na siya. Oo, lagi. Kulbaan kong masakpan sa sayang mami. Mapagan ko. Praning gimbayana, eh. Si Carlin. Tubaga na. Ug sultihan na bayan na to. Hello, Carlin? Ate, kumusta naman ang tindahan nga itong gisaputan? Carlin, uwa pa na ko mapasugdi sa pagpapanday ang tindahan kay nagunahon na pagkukun asa mo sa pwesto. Lex Pino. Pangita na lang og pwesto sa merkado, ate. Aron ka ng
construction sa tindahan. Ipuno na lang na sa puhunan. Ingon anak na lang, good. Lain ba ato, Carlin? May isulti na ako nimo. Ansam na, te? Kuan ba? Doon na bayay nang uyab na ako. Ayaw gyud pagsud og problema, ate, ha? Ayaw gyud. Way hinungdan ng mga lalaki. Pero buutan man si Justin. Basta. Ayaw pagsugot ang tawhana. Kano sa man siya nung uyab dahil mo? Kinsa man na siya? Usa man niyang kagikan? Carlin, kalma lang. Nagkinahalan kong kauban diri karon. Mahimo kang magkuha og kauban, ate. Ako'y musweldo. Carlin. Ate, mga demonyo ang mga lalaki. Way mapili anak nila. Bisan kinsa anak nila. Mutok kargit ang kagaw sa utok anang mga lalaki, ate. Pila may edad anak niya ba? Tiguang na siya? Kuan. Mga poparihas kamog edad. Bata pa na siya. Ayaw ginagsugta, ate, ha? Ayaw gyud. Binuangan lang anang tawhana. Carlin. Unsa may trabaho anak niya, te? Kuan. Driver na siya sa akong amo. Driver? Unya, manghud ka ayo nimo? Uy, ate. Nakabati na ka ng panultihon nga basta driver, sweet lover. Joke ramang good na, Carlin. Tinuod yun na, ate. Daghan akong mga kaila nga kauban sa trabaho. Manguyab og habal-habal driver. Unya, mga minyo day mga panuway. Magpaulitaw-ulitaw, pero ang resulta, gisong sa asawa. Magdapag bata. Dili ka usa o tulo ako nahibaw ng istorya, ha, ate. Carlin, kalma lang. Ate, di kalma. Kay ako mismo gusto kong ilaron og driver. Ha? Suki na ko sa taxi. Nagpailan akong ulitaw. Nanguyab na ko. Ang salbahis, nangilad lang ni ay. Tulor na di ay ang ipaangkan sa panuway. Di lagi kasaligan ng mga lalaki, ate. Pero... Basta ha, ayaw nagsugta tawhana. Parehasa man ka na akong edad. Giulu-uluhan lang ka ng tawhana, ate. Tayong pakisamay nga anak niya ba? Justin. Ignanas Justin, ha? Wa kay panahon para niya. Papangitaas siyang parehas niyang edad. Kalimtan na to ang mga lalaki, ate. Wa sila'y mga ayo. Kinahanglang mamati ka, ate. Sige. Mamati ko nimo. Kana, cute. Ikaw magpadaan ng mga pasalikan ng mga tawhana. Binuang lang ka ng ilan nimo. Malala sila sa unang mga adlaw sa inyong relasyon. Apal kung magkadugay na, pahilakon ka na. Carlin, husto na. Di ko muhunong, ate, ha? Hangtod nga di ka musaad ka maglikay ka ng tawhana. O kung mahimo, undang na sa imong trabaho. Aron makalikay ka ng Justin. Carlin, dili ko uyo ni anang imong gisulti kay nakautang manggugos akong amo. Dako-dako nga utang kaya akong gipaayo sa bay. Ang kwarta din akong gipadani mo, ate. Ako kining gitigom. Gamay ra ang akong gikuha ni ini. Ate, nagsabot na ta nga ang kwarta nga akong ipadani mo, imo na. Di ka na angay nga magkunahuna na ako. Carlin, pasagdi lang ko gusto akong gipuhat. Importante kay ka na ako. Importante sab ka para nako, ate. Busagin na lang ang pinga nimong imong kasing-kasing. Ayaw nig ipagupa sa mga lalaking way hinungdan. Carlin. O kinahanglang mo saad ka nako. Nga dili, gyud nimo sugton ka ng Justin. Carlin. Dili na ko siya sugton. Hoy, Romero. Ay! Miss Mara. Ay, kurat naman tayo mo, may. Ikaw din, ha? Unsa may akong ikalagat sa gwapa ug siksi na kong agawon. May mo ba? Ayaw na lang kong ulo-uluhi. Kinahibaw ko nga gwapa ko. Hain si Justin. Doon na gikuha sa ila, ma'am. Miss. Dali. Ubani ko sa lambay. Unsa? Oy, miss. Lisod kayo nga gialan pa ingon dito, oy. Ako na lang siyang tawagan aron mo, ani. Dili siya makontak sa iyang phone. Ako lang sa way nag-contact, miss. Ikaw, relax lang ka diha. Ako siyang paniyon, ha? Pero, timpa, unsa man siya kung insulti niya?
Ngano nangita man kaniya? Ing na nga doon na may lakaw. Muato mi sa akong trabahoan nga beach. Padada na siya ilisan. Sige, miss. Ako'y bala. Ay, nagka-stress mo siya kay makuhaan ang imong kasiksi. Padali ave igit siya ha. Lagi. Dili ko muna og tawag niya kon. Di na ko siya makontak. Hello. Nganong nanawag man ka? Bay, nangita na nimo si Miss Mara. Isog na ba kayo? Nasab? Unsa man siyang tuyo nako? May lakaw ko na mo. Adto mo sinang beach resort kay magsugod na siya trabaho. Kwan, ugma pa mi mga doy. Mo ni sulti siyang mami. Unya bay, ganahan man siya maguna dito. Unya, padalong ko nagilisan. Ha? Uy, di mahimong ato ko matuog dito eh. Aw, ikay balibad na nga itong amo bay. Sige. Muana na ako. Bye. Kinida. Masulo na sana ko si Miss Mara dito sa beach. Di ko makaduol niya karon kay naaman ang iyang mami. Alice. Kumusta nang imong pagpakigsulti sa mangod? Misulti ka na ba niya na bahay na itong duwa? Ha? Okay ra siya. Maayo noon. Sa sunod nga manawag ka niya, ako'y makigsulti anang mangod ni mo, ha? Ayaw. Alice! Justin, ako lang una ang makigsulti kang Carlin. Haba? Wa ka musulti ba nato, no? Justin, kuan. Ikauwaw ko ni mo sa imigsoon? Ay, uy. Anong kutang ikauwaw man ta ka? Kagwapo ni mo. Swerte kayo ko nga ikaw ang akong nabana. Kaha? Alice, basin baya kung gipatuo lang ko ni mo, o gipatuo na ni mo imo mangod, nga dato imo bana. Ay, oo, wa pa ko musulti niya. Uy, nga minyo na ta. Usa? Pero nga naman. Kuan, Justin. Usa? Dili man gud siya gusto nga magminyo ko. Kada kong binuang ana. Justin, dili lang una na to apikihon si Carlin, haba? O ikaw, good. Imo nang igsuon ba? O kundi kaganahan nga mo, ang ko nagyud sa atubangan sa katawan, bahay na tong duha. Nga minyo na tong duha. O naranan mo. Bahala ka. Sige, lakaw na ko. Dahil sa Justin, ayaw na paglakaw. Ayaw na kong kasuko. Mura mo gudog di gyud kaganahan nga may bawaan nga minyo na ka. Awon man. Doon na kay laing nagustuhan? Justin, ayaw pagsultik sa mga anak, uy. Wa taong kulaing laki sa akong kinabuhi. Alice, makalagot, manggod. Pero Alice, maulay ni Timan niya. Kung doon ay may tabo sa mga... pagbuminaw sa Lex ikaw gisad Pino. ang Alice. Mayong pagbuminaw Kasi pwede sa may Lex pasabot siya. Pino. Imo niyang gusto nga itago ang akong pagkabana ni mo. Timan, ina. Justin, asa naman ka? Just... nga naman nakuha man kag imo mga polo. Matrabaho na sa beach ang praning natong agawon. Basin ko no, di mi makauli. Hey, walay kay tingog-tingog diha. Naglain lang na akong lawas. Unsa man? Ganahan ka nga magpamasahe ulit, ha? Ayaw na, miss. Okay ra ko. Sure ka, ha? Sure ka nga okay rikit ka? Okay. Happy ko nga kauban sa ta. Good. Kung nga akong gusto mabati di kay nimo. Nga happy ka kung ako ang kauban nimo. Okay, before tabalaw sa beach resort, mapahawayan at tas motel. Okay. Kagwapo gid sa ko, Justin, uy. Ikaw na gid ang gusto na akong ikauban kanunay. Ha? Romero. Oy, taas talagang adlaw ka nakasuot eh. Ano sa man, labad mo, oh? Nadayon yun uglarga sila si Justin o Miss Mara kagabi. Oo, nadayon yun.
Labi na mga sila nakagikan kay dagkan man og gustong dadon si Miss Mara nga bagod. Mao ba? Ate, kuan ba na ko'y pangutan na ba? Nag-away mo ni Justin? At doon na lang may dili maayong pagsinamtanay, Justin. Ate, kuan ba? Ako ba no? Bata pa man jud ko no, kay nimo no. Pero maayo tingali tinga nga ipahibaw na ninyo sa tanan nga banaw og asawa na mo si Abay Justin. Ambot ba, Romero? Naglibog naman ko. Na ayaw ang libog-libog ati uy. Ang importante nga mas safety ang imong kaminyoon. Uy, nang hupo na magudnoon ka. Ambot ba? Pero ako makasabot sa gisulti ni Justin kagabi eh. Bahin sa unsa man eh. Miingon mo siya nga, kung unsa ko na mahitabo sa unahan, ako ang sadaan. Tinuod ka, te? Mao na iyang gisulti nimo? O, Romero, ugwa ko makasabot ini. Uy, ate, sabuti nagmaayo ninyo ni Abay Justin ang inyong sitwasyon, uy. Nga dili magit ko mapulaan o kiss ni mo. Kay gwapo man ko. Mao ba? Aw, tinuod ka na. Nga nung humot man ka pirme. Kanahan ka kumusimot ni mo pirme. Timpag. Uy. Kinsa maning samukan ba? Ayaw. Si Alice ang nanawag nimo? I-off na. Egto ba? Kay maningil na. Unsa? May utang ka ni Alice? Oo. Sa iyang gilaban. Nagplano mo na siya nga magtukod og tindahan. Mao nga, daginuton gid niya bisan unsa kagamay sa suhol. Mao ba? Okay. I-mute na lang ng imong cellphone. Aron dili ta madisturbo. Sige. Di pa ta manglakaw? Nga naman. Kanahan na ka mo biya din sa motel? Ha? Dili pa. Okay. Ako saba. Dili pa ko ganahan nga mo biya din Uy, kalma lang. Ganawa man mo tupag si Justin. Ate! Uy, nga nang gitutukan na nimo imong cellphone? Uwa man mo tupag si Justin sa kung tawag, Romero. Base nag-drive, te. Pero doon naman ang beach nga ilang atuan, di ba? Naputag yun sila ron. Basing gisigihan at sugo ni Miss Mara. Ate, ayaw nagkaproblema ng Abay Justin, uy. Alice? Madam. Unsa man si Justin? Wa gyud na siya makainom nga nag-drive? Ay, uwa, madam, uy. Maayo noon. Ay tuod ay. Unsa man ka ganahan ka nga ma-assign sa beach? Ayaw lang, madam. Nga naman. Naaman ko ko'y ipatukod nga gamay tindahan sa akong igsuon, madam ba? Ay, may igsuon ka di ay? Naa, madam, pero wa na lagi maguna-una sa pagpauli din Ingon man gud ana ang kinabuhi. Dili na to magkontrolar bisan ang kaugalingon natong anak. Madam, nganong mura magkagmay problema? Alice, wa kay na matikdan ni Mara? Ang bahin sa unsa man, madam? Ang iyang lawas. Mura ba medyo nausap?
Mura bitaw siya og nanambok, madam. Sa imong hunahuna, dili ka na mabdus ang akong anak. Mabdus? Oo. Unsa man, wa ka makabantay nga doon na say kidang lalaki dili sabay? Wa man, madam. Nabaguhan ang tingali ko. Unsaon nga, tagsa na lang may makita. Kining may pang kutawan ko ni mo kape, Alice. Sure, madam. Magkutaw ko. Basta ko di problema si Madam Carla kay nako. Nena ta sa beach house, Miss Mara. Di na ko mahimong musod. O ganong dili man. Driver lang ko nimo, Miss Mara. Di mahimo nga may makakita na ako nga magpaso-paso ko sud sa beach resort uban sa mga guest. Okay, sige. Pero karong gabi kinahanglan nga mudungan ka na kog kaon, ha? Doon ako'y sorpresa para nimo. Ha? Unsa man na, Miss Mara? Paabot na karong gabi, Justin. Wala. Unsa makay isurpresa ni Miss Mara nako? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kasakit sa kong Alice? Alice? Madam. Mo pauli ka na? Unta, madam, pero kung may isugo ka, ako nang buhaton. Labad akong May mo ba? Hiluton ko nimo. Oo, madam. Ngano kung dili. Dili, hiluton ta ka. Alice? Pila madam? na imong edad? Taas-taas na yun, madam. Nganong wa pa man ka magminyo? Aha? Nahibaw ko nga wa kayo yap. Tingali na hadlo ka nga pamisitahan din Kuan, madam. Oo, palang ko ganahi nga magbinyo. Ayaw usiki ang panahon. O kalimti ang akong gibaod ninyo sa una. Ha? Kung nahadlo kang manguyap tungod na ako kining bakwion. Tinuod ka, madam? Dili ka na masuko kung mag-uyap-uyap mi? Dili na. Dakong sayop ang akong pagpangilapot sa unang panahon. Wa ko'y katungod nga mahilapot sa pagpati sa akong pagasakop. Madam. Salamat sa imong paghilot ka na ako, Alice. Uuway sa payan, madam. Sige na, makalakaw ka na. Pahuway na lang. Sa'yo lang din sa bahay ugma kay doon ako'y bisita. Ikaw na'y muluto ugma. Oo, madam. Ate, sorry. Carlin, wa kay sa. Gusto lang ko nimong protektahan. Pero nag-uol ka, di ba? Nagkasapot ko sa imong bahin. Pero ako ang wa makasabot sa imong bahin, ate, dili ba? Carlin, kalimti na lang katong atong gilalisan. Dili mahimuti. Wa ko makatupan ako nauna sa kong gipanulti nimo og nabasol ko. Di na ko manghilabot sa imong kasing-kasing, ate. Tinuod ka, Carlin? Dili na ka masuko kung manguyab ko? Oo, ate. Unya, dili na ka masuko kung akong sugton si Justin? Dili na, ate. Salamat, Carlin. Salamat ka nagkasabot ka na sa akong gibati. Ate, kung unsay makalipay nimo, ako kang suportahan. Maginaot lang ko nga pagkaon ka ni anang Justin. Pinangga ko niya, Carlin. Ug ang tinuod, Oo na, ate. ako ang
Ako ang angay mga ipasahilo nimo tungod kay namaka ko nimo, Carlin. Ha? Namagka ka? Saan sa ate? Ang tinuod, Unsa ate? kasal namin si Justin. Ako na siyang bana. Lang kasuko Carlin. Mahal ko lang yun kaayo si Justin. Sa ako nag-iingon, ate. Di na ko maghilapot. Malipayon magkakanatawahan na. How? Ba't ako'y mahimo? Ayaw lang yun pagsukot kapasakitan ka niya. Dili makahimo sa pagpasakit na ako ang akong bana, Carlin. Pinangka kay ko niya. Aw, maumang ka. Ang importante nga pinangga ka niya. Pinangga ko niya, Carlin. Hugayaw ka pala ka. Wa ko masayop sa pagpili sa akong bana. Oh, okay. Misali ko ni mo, ate. Nahibaw ko nga dili ka mo sunod sa tunog sa atong inahan. Sige na, ate. Bye na. Okay na, Carlin. Bye. Salamat ka nakasabot tigin si Carlin sa kugipati. O gidawat na niya si Justin. Akong tawagan si Justin. Balitaan ako siya bahay ni Carlin. Malipay yun siya sa akong ibalita niya. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Busog na ka? Oh, busog na kayo. Karon, isulti na kung unsa na imong surprise na ako. Mabdos ko. Usa! Oh, Justin, mabdos ko. Sa imong baby. Kining, kuan, sigurado ka? Ha? Sigurado ka? Yes, of course. Dili mahimo nga masulti ko nimo ini. Kung dili pa ko sigurado nga mabdos ko. Oh. Love. Hey, unsa man ka? Wa ka malipay nga mabdos ko. Imo yung baby. Dili ka proud nga ako ang mami sa imong baby? Nalipay man, pero... Pero unsa? Oh. Wa ka malipay, no? Oh, unsa man? Naglagot kang may mabdos ko? Ha? Dili sa ingon, ana. Nalipay ko nga doon na ako'y anak. Mausad na nga akong gipangandoy. Pero... Unsa may nakapero sa akong pagmabdos? Ang imong mami. Ang imong mami ba? Mapatay ko sa imong mami kung may baho siya nga. Mabdos ka. Ako ni bahala sa akong mommy. Ang imong buhaton, mao nga mangandam ka alang sa tong kasal. Usa. Mangita taglaing dapit nga. Magkasulti ta. Di ta din eh. Okay. Agad na magsulti sa akong kwarto din sa beach resort. Dili may mo. Adto ta sa layo magsulti. Kanang way na kaila na to. Okay. Mao man ka na imong gusto. Let's go. Unsa ba kay gibuhat ni Justin nga dili man siya motupag? Ganahan na kay kumusulti ni Justin sa nahitabo. Og sigurado ko, malipay gid siya sa akong ibalita niya. Gawas no naming mo pahibaw sa tanan nga minyo nami. Okay. Niya na magitas baybayon. Layo atas mga tao. O sa man gusto nimo isulti. Nganong igo naman kang nanghupaw? Justin, ayaw kong pakulbai, ha? Mara, may lain ka na bang gisultihan ba yun ng pagmabdos ni mo? Wa pa. Pero, nagplano ko nga si Mommy ang una na kong sultihan. Siya lang atong problema, dili ba?
may lain ta problema. Ha? Pag sure, uy. Sigurado ka? O, sa may problema? Doon na kailain nga pamabdusan? Wa. Oo. Wa, Mara. Wa maka, di ay. O, yung anong mura makagbikaging diha. Di na makahapit mo tingog. Nakalitan ako sa imong gibalita karon. Wa ako magtuo nga mauna ang akong mabati gikan nimo. Justin, wa ko makauyan ang reaksyon ni mo, ha? Wa ka malipay sa kong gisulti. Oh, si Alice. Justin, tupag ako, please. Dili ko mahimutang hangtod nga ako ikasulti si Justin sa naitabo. Dili ko makatug hangtod nga dili na ko ikasulti si Justin. Tawagan lang ako siyang usap. Nabisi lang tingali ang akong bana. Mamawi nagyug ko ni Justin karon. Ako nagyong isinggit sa tibok kalibutan nga minyo na kaming duha. Justin, isulti na ang gusto ni mo isulti. Ano mo na makaglaamang diha? Mara, kinig. Naglibog ko. Agad sa may magikalibgan, ha, Justin? Kuan, wa mo abot sa kong nahuna nga mumabdos ka. Oh, kung dili ka ganahan ini, ato lang ni ipakuha. Usa? Ayaw, uy. Naunsa ka. Mao na nga akong gusto. Nga makakita ako sa kong liwat. Haon ya lagi. Ngano mo ra makagniungot diha? Burong kag nakurot og maayo nga mabdos ko. Ang gusto na ko mabati gikan nimo. Mao nga magpakasal ta. Minyo ko. Unsa? Matod ko. Minyo ko. No! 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 Mao nang tinuod, Mara. Mao nang tinuod. Minyo ko. Ug si Alice ang akong asawa. Anong namakakan ako? Pasaylo ako, Mara. Pasaylo? Mura ni mo isulti na ako. Mga ayaw lang ka pasaylo. O di mga na magbuwag-buwag na takay mabdos na ko. Ha? No way! Miss Mara. Mara! Mauna ka na itong nasabutan, dili ba? Ayaw kong ina. Nagiduwaan lang ko ni mo. Pero sa sinugdanan, nagduwa rata, di ba? Kung para ni mo nagduwa-duwa ko sa kong kibuhat, o ba ni mo pas nasayop ka? Oh, seryoso ko sa kong paghatag ni mo sa kong tanan. Seryoso ko, Justin! Mara, ato ning istoryahan og tarong. Sabutan ang tunig maayo, okay? Kasal may akong gusto. Usa? Dili ko musugot na mumagdos ko nga wako'y bana. Pero ipaunsam na nimo. Di na ko makasal nimo. Kay nakasal na mi si Alice. Usapa na. Nga nung ka musulti nga magkaayon day mo, ha? Kisa pilay libaw nga kasal na mo sa Alice. Ha? Giilad lang day ko ninyo? Si Romero lang ang nibaw og uwa na ilain. Bisan sinoy timoy, wa may baw nga nakasal mi si Alice. Oh my God. Ano way? Mara please. Kinahanglan aton sabutan sa kalma nga pagkasabot. Madapan ni kalma ni mo nga mabdos naman ko. My God, Justin! Isulti ang takas tinuod! Aron malikayan ako ang pagmabdos! Sorry. Kalit siyang kinabuhi, ah! Mag-usa naman ako ini karon, ha? Mahimo na lang ko ni mong kabit karon. Ha? Mga ba na mahitabo na itong doha? Ambot. No way. Ipakuha ko ni bata, ha? Ayaw, dako na sa Mara. Kung dili ka gusto nga ako ni pakuha, kinahalang barugan ni mo kung pagmabdos. Pero mapriso ta kung ako ng buhaton. Pas buwagi si Alice! Oh. Palaya
Asa siya? Ha? Mura ng bugtong paagi nga dili na ko patyon kanibataa. Imong buwag ka ng imong asawa o kita ang magtipon. Di lagi mahimo magtipon ta. Kasado ko. Pues problema na nimo. Oh, Mara! Pitaw eh. Unsa man kita buwa. Nganong mimabdos magid si Miss Mara. Oh, nanawag na sa si Alice. Di pa ko ready nga makigsulti sa akong asawa. Kapit naman dahil mapuntag. O sabi ko kaya din itapot ni Justin. Ngano dili man siya mutubag. Masaya na lang kong trabaho. May bisita na ba si Madam Carla o niya? Buntag na lang. Huwag ko makatuog na. Tako ay yung problema ha, oy. Kalapad sa kuuwi ni. Miss Mara. O yan, saan may plano ni mo ron? Justin, dili mahimo. Nga magpakahilom ka lang. Kinahanglan mo plano ka bahin ako o sa baby. Ipadayo na. Ansa? Nagkinahanglan kog anak, Mara. Gusto ipadayo na. O kinsa man akong paangkonon nga amahan, ha? Ikaw ba? Dili. Unsa? O kinsa man ako itudlo nga amahan ini? Si Romero? Maguna-una ta. Pero sa pagkakaroon, kung mahimo lang, ato lang una ning isekreto. Oh. Itago ni nato? Natural. Tungod kay minyo ko. Lisod ko may bawaan ni Alice nga mabdos ka. Ug ako ang amahan. Ipapriso kita niya. Unsa? Kinahanglang ibutang na to sa siguro ang tanan. Maglayas ta. Oh, unsa? Maura ng pugtong paagi nga mahimot ang gawas nun. Dili ba? Maglayas ta. Oh. Magpalayo tayo nagdapita. Og asa mo ta paingon? Maguna-una ka. Kaya ikaw may lalaki. Mara, gukdon ta sa imong inahan. Mao ni ang butang nga iyang gibaod namo. Nga di gid mi maguyab-uyab. Unya karon ang iya nang hinuong anak ang akong nauyab. Mara, mapusila na gid ko sa imong inahan, ana. Buset! Mara, kinahanglan mag-amping ta sa tong lihok. Kay gaming sipya ta to, mapriso kita. O gawas pa, kung layas ta, asam sa tamutago. Unsa may akong trabahoon? Unsa may akong ibuhi nimo? Doon ako'y tinigom, Justin. Bisag unsa kadagan sa kwarta, mahurot ginamara. Labi na gid kung ikihanatan nga Alice. Ako di man lagi. Unsa may tubuhaton karon? Kabisit may ribataa. Narubiturok pa ni. Makalagot. Mara, ay paghilak. Ay paghilak. Masulbad na rin problema. Taguan lang yun una nato ang imong pagbabdos. Makalagot ba yan ini, oy? Magtago-tago na hinuon ta? Seryoso makakanako. Seryoso ko? Agkun mo na. Mamati ka na ako kung unsa may akong plano. Kay ako man ang lalaki. Okay. Pero, love bagit ko di mo? Omar, love di ka. Hagi mong asawa. Love ba sab di mo? Love ba sa di mo ang imong asawa? Ayaw ako kabuang ni Justin.
Tiguang na kayo ko para nimo. Pangitag pares og edad nimo, uy. Di mo pilig edad ang kong maalis. Labdi ka. Ikaw ang gusto na kong maasawa. Hoy! Sultihi ko! Ngano nahilo man ka, ha? Love, basab di mong imong asawa! Sa una, Karon ti ay... ambot lang. Lahi ka, Mara. Ug lahi nga akong kasawa. Namong duha. Kinsay nindot. Natural, ikaw yun. Bata ka. Ugot pa kay kagpanit. Basta, ako ang imong love kaysa imong asawa. O lagi, ikaw nga akong love. Mara. Mara. Justin. Justin. Ako ka lang. No. Good morning, Romero. Wow! Good morning sa Ate Alice. Kumusta man ang imong kapuntagon? Aw, okay kay ti. Husto ko sa kaon. Husto ko katog. Ug labi akong painit karon ki. Nagpapalit man si Madam og putog squate silang manding. Lamias akong kaon lagi. Maayo hinoon. Te, law sa kusina ko. Ah, okay. Oh, uy. Si Abay Justin man nanawag. Oh. Hello, bay. Musta naman ka? Bay, naanam mo diya sa dakong bay? Ha? Si Alice Romero? Oo, bay. Aon sa man, makisulti ka ni ate? Di lang muna. Ha? Okay na ba si Alice diya? Okay raman. Dako magkikitog ngisi nga miabot din he. Bay, malipayon ka si ti Alice nga miabot, bay. Ha? Ambot ka kung ano to siya. Susi ako na kung anong malipayon siya. Ha? Ikaw na di mangutan na, bay. Ikaw na pumunta na, bay. Bay, ikaw ba no? Nagduda dyan ka ni Ate Alice nga doon na si kabit. Mura magugkag natukan di, bay. Unsa tong pangutanan nimo? Matod ko, nagduda bagyod ka nga doon ay kabit si Ate Alice. Oo, bay. Bay, suod magyud mi anang Ate Alice, no? Ako gyud ang makasaksi na, bay. Dili na magkahimog pangabit si Ate Alice, uy. Buutan kaya siya. Ug gawas pa. Ikaw rin mahal, na. Klaro kaya na. Bantay lang siya. Aw, ugod. Eh, basta ako, makabarog dyan ko ni Ubay nga, dili yun na may tabo nga mga bit sa ti Alice. Aw, ikaw mismo, bay. Nakasaksi dyan ka nga. Butang kayo si Alice, makabantay dyan ka na. Bay na. Bay. Bay. Kagang. Gi-off na gano'n. Pero adyo ko magtuo. Nga abubuhan di kayo na si Abay Justin. Samay akong buhaton karon. Kalabad sa akong uwi ng problema. Kursunada rabi kay si Mara nga ipakuha ang among anak. Maayong pagbuminaw sa ako si Lex Alice. Pino. Luis sa kay siya. Pero lahi masagid ang akong gipati para ni Mara. Siya gyud ang babae nga akong gipangita. Nganong uhay man sad nga miabot sa akong kinabuhi si Mara, uy. Justin? Nanghita na ako si Mara. Miss, nga no? Artistahon man di ay ka? Ha? Dali kay
kay ka makausap sa imong tinawag ka na ako. Kinahanglan mag-amping ta. Doon ay gas nga mo abot. Pagpasugat sa airport. Oh. Ikaw ang gusto ni mami nga mo kuha ini. Ug imong ihatod sa bay. Human dito sa bay, imo silang ihatod din sa beach house. Okay. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Kahumod ko na yung giloto, eh. Ay, order ni Madam Carla nga lutoon ako para sa mga bisita. Sus! Amia! Kauban sa lamia, ano? Hindi na ko kakalitok sa kalami. Lagi? Ay, kabala ka, makakaon ka ni ini kay doon na magyud ni sobra. O gawas pa, suod kas kusinira. Ay, kana, yun. Kana ba? Ganahan ko nga makita ni mo, te. Nung katawa ka. Kinahanglan gyud nga happy ta nga mangusina aron lami ang imong luto. Bitaw din, no? Kaya kung sa puto lang ko sunira, te. Kung dili maparat, tabang sa kayo. Mao na. pero tayo patay para, te. Unsa may naka-happy ni mo, te? Kabantay ko ba? Sige, ligagpahiyom ka ron. Unya, haming-haming pa. Ay, magsuti lang unya tabahin, ana, Romero. Basta kay happy ko karon. Way kabutangan sa akong kalipay, Romero. Hala, no? Sulti na lang gusto, te. Unsa mag yun nakapahappy ni mo, ha? Ay, unya na. Para bibo. Hulot, te. Nagbago ka na, ha? Mangumidya na ka. Te, paminaw na ako, no? Sobra ang kalipay ni mo karon. Husto ka, Romero. Sobrang yun ang akong kalipay karon, ha? Wow! Way kabutangan sa akong kalipay, Romero. Onya, karon sa amang kamusulti na ako sa nakapalipay ni mo. Human na kog luto. Okay. Lakaw na slayo ka. Paghaling og uling dito, aron kay kuan man gud magpasugba man si Madam ba og bangos ba. Kanang naasa gamay ang planggana, isugba na. Ay sus ka na, bangus ka lang may na. Sige na, lakaw na. Magkuha na ko sa bisita ninyo. Atong bisita, Justin. Kana ang ibutang si Mohon. Ha? Oo, unsay? Nahibaw ka ba? Nga mahimong ikay mo manage ining maong beach resort. Kung maminyo na ta. Mara. Daghan kag oportunidad kung kita na magtipon, Justin. Siyempre, kung bana na ka, ang akong katigayonan, imo na. Ang akong masunod ni Mami, imo na saba. Mara. Sige na, lakaw na. Kinahanglan una ka mo abot sa airport kaysa gas nato. Oo. Mara. Here. Imong pocket money, oh. May kwarta pa mo ko. Taguin na. Dili ko gusto nga magutman ka. Sabta mag-atiman sa mga bisita. Okay, sige. Adto na ko. Oops. Wait. Ha? May nalimtan ka? Dali ko gusto, ha? Nga maglambing-lambing ka ni Alice dito sa bahay, ha? Ha? Kinahanglang way mahibaw. Gawas kang Romero. Nga kasal mo. Oo. Okay. Okay. Lakaw na. Amping, okay? Okay. Kanindot dahil sa akong kinabuhi kung wa pa ko magpakasal kang Alice. Romero, asa man? Naluto na ba ang sinugba? Oo, ate. Humot na ka rin kayo. Pati sugsuka na kuwang ini. Ibutan na ining mabuak nga sudlanan, ha? Nya, ibutang sa lamisa. Ay, problema, ate. Uy, di. Niya ng guess. Uy, si
Si Justin ang nag-drive, te. Salamat. Napaliw na nagyud ako ang tanan. Una maabot ang bisita. Justin! Sir, ma'am. Tora ang puntahan. Justin! Oh, Alice? Magsulti unya ta, ha? Unya na. Kay, busy pa ko. Naunsa pa to siya? Mura man ugwa sa mood. Ay hala. Nakasap-an man ka sa guest si Justin. Mura man ugwa sa mood. Dili lang una ko magsamok-samok niya. Kaluoy sa akong bana, uy, kung nakasab-an man siya sa guest. Karong gabi na lang. Karong gabi makasulti na gyud ko niya kung mo pauli na siya sa bahay. Asam ka si Justin? Mupauli ba ka siya karon? Siya na tingali ni. Si Carlin madi ay. Hello, Carlin! Hello, ate. Kumusta naman ka diha? Kumusta naman ang imong bana? Ay, wa kay angay kabalak ana mo dire, Carlin. Lagsik rami, wa may problema. Busy sa pangakong bana sa iyang trabaho. Mao ba? Kano sa man jud ka mo pauli dire sa ato, aday. Ganahan kay ko nga mahimamat nimo si Justin sa personal. Dili na lagi ko mo pauli diha, ate. Carlin, kinalang ato bangon nimo ang sakit nga kagahapon dire sa atong dapit. Di pa ko makahimo, ate. Ay, Sabtalan sa ko, ate. Ikaw lang akong concern, Karoin. Labi na nga minyo ka na. Unyaon sa man, wa pa ka mumabdos? wa palagi. Dili naman tingali ko mumabdos. Kinahanglang mumabdos ka, ate. Kinahanglang makabaton mo og anak anang imong bana. Depende sa ihatag sa Ginoo. Ang anak ang mopaligon sa relasyon sa bana o asawa, ate. Baby, ikaw ang rason nga dili makabiya na to si Daddy Justin nimo. Ikaw, baby. Ato lang imong Daddy Justin. Ako nang ipasalig nimo. Unsa ka kano? Lalaki ba ka o babae? Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Mag-agad lang mi sa Ginoo kung hatagan mi niya og anak, Carlin. Paningkamot yun, ate. Ako okay raman ko kung dili mi mga anak. Anya ang imo bana, okay ra ka ha kung dili mo mga anak. Wa pa man noon siya mangandoy og anak. Wa man sa maghisgot. Ay busy magugay mi sa trabaho. Labi na kaganina may guest nga mi abot. Siya man ang mukuha sa airport. In love kiday ka anang imong bana, ate? Carlin. Love ka inako si Justin. Ayaw lang ihurot ang tanan, ate. Carlin. Kinahanglang magbilin ka og gamay gugma para sa imong kaugalingon. Ayaw ihurot ang tanan sa imong bana, ate. Kakuyaw na ko ni mo manulti karon. Mura naman yun ikaw ang akong maguwang. Mao na ako nakita sa kanhi ni Mama, te. Iyang gihurot ang iyang tanang gugma sa atong way hinungdang amahan. Carlin, ilubong na nato sa kalimot ang tanan. Dili, ate. Ang kagahapon, kinahanglang atong lingion panagsa aron dili masayob sa atong mga desisyon sa umaabot. Carlin, nakita gyud nato kung giunsa sa pagpakabuang ni Mama ang iyang gugma kang papa. Iyan ning giilog. Iyan ning gipakamatyan, ate. Carlin, husto na. Nagpakabuang sa gugma si Mama. Og kana ang dili ko gusto nga mahitabo nimo og nako.
Ayaw cute paghilak tungod lang anang imong bana, ate. Ayaw ka bala ka, Carlin. Dili may tabong pahilakon ko ni Justin. Mahal ko niya. Kada lang ang gusto kong mabati, ate, nga happy ka. Kadili ka pahilakon sa imong bana. Ayaw ka bala ka, buutan si Justin ug nahibaw ko nga mahal ko niya. Pinangga ko niya. May gabi Carlin, niya si Romero. Saman makisulti ka? Ayaw lang, ate. Sige, ate, ha. Bye. Ate Alice! Romero, uwat o na, naana! Ay, kakapoy drive. Ay, kadagan o gilakaw sa guest. Meron din ka din hidapling sa dagat? Wa ka magdang cellphone. Wa? Unsa man nahitabo isbay? Okay raman. Unsa may okay ra? Nalipay ra ang guest. Kapoy lang kay dagan kay sila giadto nga lugar. Dili ang bahin sa guest ang gusto na ko mapati. Kumusta na si Alice? Naghangop mo? Ano katawa man ka? Taod-taod na magid mo nga wa magkita. Busy maka din sa beach resort. Naghangop gid tingali mo? Di mahimong maghangop mi dito. Kaya naagod ang imong mami. Ug ang guest. Pero kung wa pang mga guest, maghangop gid mo og ang imong asawa. Unsa man? Nagsilos ka? Kabatig na si imong asawa, nya magsalos ko. Tiguwang pagyut. Ngayon ang asawa makagtiguwang. Siya may nasa kong duol. Ato di. Mapauli una ko sa mo ha. Dili mahimo. Ha? Kape, Ay. Wadyo ko makatuog nga nagrona sa mong gisulti na ko, te. Ikaw, gid, no? Amaw magkambataa ka, oy. Ano laging malipayon man kay ka? Lahat na yun ang kinidlap sa imong mga mata, Ate Alice. Ikaw, gid. Nya nga nung ikaw. Nga nung ikaw may dili magkatog, ako may nalipay. Walang. Nahibaw biya ka sa takasuo, di ba? Manghod na biya ako ni mo. Ako biya mipuli ni Carlin. Unya, laban ako si Carlin. Love si kanako. Badi oy. Kung love pa nimo ang akong manghod, dili ka manglili ni Miss Mara. Aray, natukan mong puti. Nakabantay di ka na ko, ti? Oo, oy. Walang ko magsaba kay mabunalan unya ka adto. Sus ka na mo si Miss Mara, te. Tintasyon maguna siya. Ay, sorry. Takusog. Tintasyon maguna si Miss Mara, te. Pero, dili lang siya nga itong sigutan, di, oy. Ikaw ba, sa lagi nakapalipay ni mo? Huwag ta makalugar ang istorya ganina. Karaw na lang ta mag-istorya. Roji ka, guwa mahilo na, oy. Bitaw, Romero, happy kay ko karon. Ano lagi happy ka, te? Tuwag kay gawas no namin si Justin nga mo pakita sa among pagkabana ug asawa sa mga tao. Unsa? He. Maunay nga dako ikang ngisi ganina. Nahibaw na si Carlin bahin kan Justin. O, wa na siya masuko. Sus, kanindod ko ng balita, ate. Mauna. Unya, nagkasulti sa mi si Madam Carla. Uy, unsa may sulti ni Madam? Ay, nakapanghuna-huna na siya. Nga dili ko no siya angay nga manghilabot sa kinabuhi sa uban. Ilabi na gyud bahin sa gugma. Mao nga, gawas na nami si Justin nga mopahibaw sa tanan nga magtiayo nami. Mauna, te! Mauna! Lipay siya ko, te. Siganahan sa ko nga dili na mo magkinto ni Abay Justin sa bahay. Mao ka na, Romero. Mao nga happy kaayo ko. Ako sa di. Nalipay ko ng balita. Pero huy, ayaw na ning ipanapi ha. Kami lang si Justin ang mopahibaw sa tanan bahin sa among pagkamagtiayon. Ay, sus. Uti, uy. Ay, kapala ka. Tak-umpirmi na akong bapa. Sumagon. Wag yun nahibaw sa takong bahay-bahay ninyo. Bitaw. Salamat kaayo, Romero. Pero, te,
Once again, congratulations. Ay, kagad. Thank you. Salamat. May kinahinanok na Smara. Magawasan ako. Ay, langit mata, ha? Ay, langit taon. Kinanglang matawagan ako si Romero. Oras ang kong nalipay. Sige, balitan niya alis ganina na. Looy ba tao ni siya? Gibiyaan ni Carlin. Uy, milagro. Nawag mo ni siya gabiin ang dako. Hello, Abay Justin. Ikaw rang usa karon? Oh, ako ra. Paduong ko sa amo. Ano nawag man ka, ha? Abay Justin? Na ako'y patabangan nimo. Bay. Unsa mo na? Ug sunda ang lain pang anib ning sugilanon. Ako ka lang na sinuwat ni Generica Bidad. Kupalihag na ko no, mga ka-listeners niyo, mga ka-followers sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.